Palit si Dorian, Paul. Palit si Dorian na kay Dorian? Ha? Palit ni Dorian. At dito, may durian. O ba Dorian Ron? Yung ni Papa kay Dorian daw naghang Dorian. Ha? O ba Dorian da Ron? Gatong na. Gatong dito. Legal. Kamu wala mo Ron? Ah. Isa lagi ano niya? Isa na baligyan niya? Bulag? Bulan. Isa na baligyan na? Isa nagbaligyan na? Isa na maligyan? Yun. Oh, si Marjon na baligyan. Tignan din ni Marjon ay. Mapalit ni durian dong. Ha? Palit ni durian. Diyan sa Tatsing. Ha? Tatsing, re. Wala mo yung durian dito rin karon? Oo, di ba ni Padwa? May nagkaya. Ah. Kami nga na. Wala din yung durian ron. Di Kwan, di Ulit, ulit. Ay. Wapo lang dahil mong balay dahil ko. Uy, kugopo na ano yung balay ha? Wapa na human? Ato ni humanon. Ha? Atong humanon. Bumol naman ko, bumol. Atong humanon. Asaang? Ay yung balay ba? Atong humanon. Manon. Umanje. Dali ko, Di mo, di bata? Ha? Dali. Nami delivery sa imo ha. Ha? Nami delivery sa imo ha. Dahil libre. Oh. Uy. Oh. Yawa Na ko eh. usay naabya ni sulod Red Horse. Hapit pa gyud may magsakpat ani magpalit kay bawal pa magpalit ron. Sobrang tayo. Kada. Na unsa day nimo karon kay ngano naamang kay Red Horse. Naakay tuan. Naakay soft drinks, Red Horse, bongga kaayo. Gusto ka ana? Gusto ka sure? Unsa gusto nimo? Madawat. Ang Unsa day gusto nimo na madawat nimo? awo ko kay balo ko kay hatag ko ah. Kay balo ba? Sige, abli dire. Ha? Ha, abrihan. Magilis ako kay trato ba? Kami. Ayaw na ilis. Ha? Ayaw na ilis. Edisan sa gabi. Sige, asa nag-ilis? Naunsa Mag-nag-ilis pa man ito. Paabriho na to. Sige, pagbarong. Boy po, ikaw pa kontak. Pagbarong sa lagi. Ikaw kontak ang Pagtuksido ba? Pagtuksido. Pagtuksido sa. Dada. Nagluto pa na siya. Kayo po Boy, kontak ni mga tiga. Unsa day handa nimo, Col? Ronald ba? Kontak Ronald ba? Wala. Diri na ni. Kinsa may kuan lay unsay handa nimo? Ha? Unsay handa nimo? Wala. Ulur. Wa ni nabali? Ulur ka. Wala ni nabali mo sa nina. Wala. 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 Sige, ka na. Gwapo na? Na. Gwapo na ni? Pang picture na? na. Sige, abrihin ni. Nga usay gusto Dire, nimo dire. madawat dagi. Dawat. Ha? Dawat. Dawat jud ka? Oo. Sige, abrihin. Happy birthday. Uy. Na sa akong papa na buutang sipat. Uy, sipat day ka? Dako among pasalamat sa imo pa kay kung wala ka, wala pud mi diri karon.
Happy birthday Papa. Unta daghan pang birthday ang muabot sa imong kinabuhi pa. Bisan pa man dili namo always masulti sa imuha ang I love you. Pero kabalo jud ka na always lang minaa para sa inyo ha. Unta pa nalipay ka sa among gamay nga sorpresa. Surprise sa imuha. We love you pa again. Happy birthday Papa and God bless you always. From Dubai with love. Gikan kay Ang kanay, yung biril eh. Biril and family. Unsa man ang imuhang birthday wish, Uncle? Ha? Unsa imong birthday wish? Birthday wish. Ah, Mo abot patag laing tikatuigan. Ang taas pa itong edad na huwag na kay baho sa dagat to. Eh, galing kubit-kubit may naka-different siya eh. Kakauli sa sila kauli galing ikan dito. May kondre, uli, galing kubit. Ang wish ko nga buwa ng kubit. Buwa ng pan. Modular pa kung pila katuwing. yeah. Uwi. Unsa man imong masulti sa naghatag ani nga surprise? Salamat ko nga yatay sa... Sino naghatag rin? Si Viril o si Oo, Ronald? si Biril. Dili na gani. Biril. Oo. Salamat sa kong batang kinamugulangan. Kaya pag itagaan ni Nani. Ana, balloons? Wala no. O wala? Okay, happy birthday. And then let's celebrate your day with a wine. Muinom ka ni? Kain. Oh, okay. Happy birthday, Uncle. Among pag-ampo, tagaan kag mayong lawas, kalipay, kanunay, kuyog ang imuhang tibuok nga pamilya. Okay nga, i-grant sa Ginoo ng imuhang request nga wala na untay COVID. So mo na nga mo ang mga pag-ampo, same taog mga pag-ampo. Gikan kay Biril nga nasa Dubai, happy birthday. Oh. El, salamat. I-off na ko. Kay mo picture ko. Yan na. Ah, si storya mo sa iyaw niya ha. Sige, picture ta picture. Sige.